Lain na sa natong binarugay, no? Kapoy ba o dili? Dili ra. Apa na giday mo? Buotan giday mo. Mga igsoon, kining historical account sa pagkatao, pag-antos, pagkamatay ni Hesus, way mulalis ani. Historical gid ni siya. Gani hangtod karon dito sa Holy Land, usa sa sikat kay dito nga adtuonon nga portig yung daghanang tao nga pag-adto namo niadtong 2018 wa gid may kaadto sa adtong usa ka lugar ang gilubngan ni Hesus. Nya kaning iyang gilubngan o ang iyang gilansangan nahog nalanig usa ka simbahan nga dako kayo. Murag ang simbahan murag ni adinhi ani ang altar niya ang gilubngan to adito ang gilansangan di adiri murag ginana ang dating kay matud pa sa atong ebanghelyo nga diha ra duol nga tanaman so ana nakaron unsa may wa dawata karon unsa may wa dawata sa atong katawhan sa kalibutan ang pagkabanhaw. So gidawat nila nga natawo kiningan lag Hesus. Gidawat nila gipaantos nig maayo gani naidaghang mga hearing nahitabo, recorded ang mga istorya na nakita nila nga gibitay sa cross, historical nga naay gilubngan pero ang wa nila dawata nga nabanhaw si Hesus. Kamo, ni aron din mudawat mo nga nabanhaw si Jesus. Sure? Onya, dili na mo paantos ni Jesus. Nidawat naman kamo nga nabanhaw siya. Sa to pa, Ginoo gid siya, tinuod. Nya dili mo paantos ni Jesus. Tubag. Matod para ba sa atong unang pagbasa karon, ang iyang naong di na gud hitsurag tao. Wa na siya'y kaambong nga madani pataniya. Giihaw siya. Giihaw sa mga tao. Mao na matod pagani diri sa atong kaning gibasa nga pasyon or gospel unsa may gihisgutan ang karatula nga gibutang ni Pilato, kini ang hari sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo nagpaabot og hari. Ila gining gisubay sa panagna sa mga propeta nga moabot ang bag-ong hari nga kariwat ni David. Pero talagsaon kay ning haria kay ngano man gilansang sa iyang mga sakop. Ang hari nga mao si Kristo, the King of Kings and the Lord of Lords, gilansang sa iyang mga kauban, sa iyang mga ginsakpan, sa iyang mga kasundaluhan. Asa ka mangitag hari nga gitamparos, gikulata, gibunog og maayo, gipurong-purong tunok sa iya mismong mga sundao nya wa gyud mo reklamo. Asam ka kitag hari ana? Naawa kanis President Duterte ato maning hari kinsay mo ako paglansang ni Duterte sa cross. Sige, tistingi bisan tingali lang tamparos lang. Ludi ko nung naong ni President Duterte, di ka dangatag 3 ka minutos, patay na ka. Pero si Kristo, gikan sa mga alas 12 sa gabi sa Huwebes, pag humagkaon, ambot nakapanutpik na bato. Gisugda nagkulata hangtod sa alas 9 sa Biyernes o gilansang sa krus pagka alas 9. Gatinga-tinga na pagka alas 12, nabugtuan sa kinabuhi pagka alas 3. Hari ni nila. Hari ni nato. Nakaron. Unsa man sang paagiha nga maliwatas mga Hudiyo, unsa man sang paagiha nga maliwatan ni Hesus. Kung dili ganita mutuman sa sugo ni Hesus o sa iyang mga pulong,
dili ta mutuo, naliwatas mga Hudiyo. O gisigihan niya po nato siyang tamparos, gisigihan niya po nato siya o duslak ang iyang kilid. Nakaron kamo, unsa man, liwat mo ni Hesus o liwat mo sa mga Hudiyo? Sige, lingian na imong tupad. Ina ko no, unsa man ka, Hudiyo ka o Kristo? Sige, pangutan na, unsa man ka, Hudiyo ka o Kristo? Kanang mga Hudiyo, kusog kay na silang mureklamo, nya murag na silang sakto gyud kaayo. Dali kay na sila masuko, dali kay na sila magyaw-yaw. Saputon kay na sila, nya mga igihan, dali kayong masuya. Mao na sila yung mga Hudiyo, mga insecure na mga tao. Usbag lingi. Ako naman gidescribe ang Hudiyo, giingna ko na yung tupad. Unsa man jud ka? Kristiyano, Hudiyo. Dagang kaya mo ingon, ikaw, unsam sa ka, tumututanam ka na ako. Wala ka di sa tubag ni mo, di siya mutubag sa tinuod. Hudiyo na na. Kaning kawali, unsam mas tanaw ninyo ani? Ay lang yung pangutan ang sakristan. Ay lang yung pangutan na. Kaya pangutan o ninyo, kibaw na sila kung sa description nila ng gawaling. Oy, mga igsoon, mo na resulta nga wa kita gyud klarong kalinaw karon, wa kita klaro nga gitawag nato og healing or unity. Kaya nga naman, dili man ta mudawat sa pulong ni Kristo. Pag-ingon gyud ni Kristo, kanang imong pangutana nako, imo ra ba gyud na o dunay nagsulti nimo ana? Piti ang naong ni Hesus gitamparos sa mga sundao. Makaapo kag insulto aning pangulong pari. Pangulo ra kay nga pari, murag obispo ba? Santo Papa baka to siya atong panahon si Caiphas. Gitamparos sa sundao si Hesus nga miinsult, mura kunog ni insulto niya. Pero ang tao na anak Diyos Ginoo, wa sila manumbaling sa iyang mga pulong ug nagsigi silang tamparos niya, sige silang kulata. Wa gyud ni baos nilang sagpa. Wa gyud. Bisan si Mama Mary, wa gyud mo baos og sagpa. Ngano man? Ibaw mo ngano? Hastang mga anghel ni Hesus, ingon siya, og niya pa nga kong gingharian din nakig-away na rong ako mga anghel. Nya, dili day makaanhi iya mga anghel din Makaanhi gud. Kausar ko niya ingnon, ato aragon ni mga tawanan, patyar ko na, nianhi ko din ni si Gabriel, nianhi si Rafael, nianhi din ni si Michael, napag yung mga guardian angels. Sa to pa niyang iya din mga angels. Nagyaron des niyong tupad. Labtika na ron dunggan niyo magduka-duka mo diyan. Ay, dili mo himo anaw ang mga anghel. Nganoan? Kay ang gingharian ni Kristo, gingharian sa gugma, gingharian sa gugma. Wa gyoy nahigugma nga mopasakit sa iyang gihigugma. Naabawa. Wa oy, kinsa gutay ni pasakit kamong mga bana, nahigugma mo sa inyong asawa. Tubag. Kusga, ayaw mong tubag mga asawa, kamusan, mag-una-unasan mo. Ayaw siguro ang nahigugma na ninyo. O sige, mga bana, saman, nahigugma mo sa inyong asawa, kusgang tubag. Muigham nun. Sige, ato na lang balihon oy. Wa giniklaro lagi mga bana lagi. Kamu na lang mga asawa, saman, nahigugma mo sa inyong bana, kusga. Kapariha raman din mo. May patingalig pari imong pangutano, nahigugma kas madre pader. Ing nako. Sige, pangutan ako nahigugma kas madre pader. Okay, na. Ready, go. Of course. Kau no, agin mo klaro lagi. Mao na si Kristo
Nahigugma man siya sa mga sundao, nahigugma man siya ni Pilato, nahigugma man siya adtong mga high priest, adtong mga taong gasigig mayuhar ba mudag siyagit niyang atong lektor ri og kaning bab. Lansan siya sa krus, patya siya. Mga Hudiyos kay tingog. Unya kadto mga tawhana gihigugma magyapon ton Hesus, wa niya pasakiti sila. Iya Hinoong gidawat ang tanang pagpasakit o kasakit aron dili masakitan ang iyang gihigugma. Nindot ano? Mao ni ang gugma Dios nun. Dili mo pasakit, musugot lang pasakitan. Iya ka na rin. Lingi sa mo siyang tupad. Dito sa namin lingi-lingi mo. Labi na ginang gaduka ba? Kablitan ng gaduka. Kablita. Ingna ko no. Ingna. Musugot kag pasakitan. Ingna ko. Sige, ingna. Musugot kag pasakitan. Inigsanong tamparusa dayon. Tanaw na to. Tinuod mo na yung isulti. Daghan kay nato maglikay sa kasakit. Nya tungod sa atong paglikay sa kasakit, daghan kay tagipasakitan. Nya kay puros-puros man ta maglikay kasakit, nagsinukli ay nata paghatag og kasakit, i-post sa Facebook, siging buliing diha sa Facebook, diha sa internet. Hangto na lang noong nanay na naghikog tungod ana. No. Kamo, makaako mo pagpasakit aning gawali. Ha? Tubang? Nya, muhog muros kolekta. Huwag mo rin, nasa na, kolekta na sana. Mo ba yan ay kalipay na mo? Nagawa na yung kolekta, na mag-uol na mi. May klaro lagi. Kamong mga anak, naniaron din pulos-pulos magil mo na ginikanan, namatay man or buhi pa. Makaako mo pagpasakit sa inyong ginikanan? Kusga? Di ninyo tubag-tubagon. Panganawang ninyo, sos. Klaruhan na. O na, wata magpuyo sa kamatuoran, ang gisultis atong bakba, ang atong gihunahuna, dili mo'y atong gibuhat. Si Kristo lahi, siya mianhi ko, aron pagsaksi sa kamatuoran. Ningos Pilato, kay unsa may kamatuoran, wa na mo tingog si Jesus. Kay nga naman, si Pilato na puno sa garbo, dili makakita sa kamatuoran. Kamong mga bana, mudawat ba mo sa kamatuoran, na inyo ginang asawa ang naaros inyong balay? Mudawat mo? Or ato mo magsigig tanaw sa silingan? Magsige mo ingon, kanaon tao? Kanagid on ta? Iglingi nga siyong asawa, sa kanus ka man mamatay. Kanus ka man. Oy, dawata in taon ninyo, nga inyo ng asawa. Kay kamatuura na, bisan asa pa mo maglakaw-lakaw, bisan wapa na diya sa inyong tupad, dawatag yun na kamatuuran na nga imo ng asawa. Dili ka nang naa sa beer house nga mubo kay short, mubo kay miniskirt. Dili nang gasigig text-text nimo, gasigi og video call nimo, nga ipakita-kita pag inang ilang dughan dire. Nga ingnon pa jud ka, gusto ka? Kaming mga pare, tutukin niya sa kong loyo na may tulo dire. Mudawat ba mi, nga pare ini? Depende. Og dawato na namo, malipayon mi. Pero kamo ganining tabun-tabunan, mahimo naming nami ismiringhoy dito, secret lang. Wa na, lihas na kay mignaong, tanawa ng inyong mga bana nga doon na ismiringhoy o mga asawa nga na ismiringhoy, tanawa. Hindi katubang nila silang bana o sa ilang asawa. Ang naong, lihas-lihas. Di katutok sa mata. Di katutok Kamuron diyang mga bana asawa nga nagtupad. Di ko no, pagliningi ay mo, tinanaway ko na mo sa mata ko na kuno, tanawa na to. Sige. Challenge na mo. Sige. Ang di mo tanaw sa mata, buwan mo na.
mainana na hasta ng mga anak, kan mga anak makakon kay tanan. Dili gyud mahigugma silang ginikanan, di man ko nakatan-aw sa mata silang ginikanan, di man sana sila kaparay. Nganoan, nga buangon man. Mao na si Jesus nagpuyo mas kamatuoran, relax kay siya. Kalma kay siya. Stable kay niyang emosyon o ang iyang panghuna-huna. Bisag nangaguba pa ang iyang lawas, wa gyud siya mawa spasing. Ang akong misyon mao ang pagluwas ani nilang tanan. Wa gyud siya mawa anang maong focus. Unsa may focus sa mga minyo, sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanato. Mao gina inyong main focus. Unya rog nagsuyop ng inyong bana, di mo mawas focus. Mga asawa, naambot lang ninyo. Unsa man say focus sa pare? Hibaw mo. Mangulikta yun. Mangulikta para ihatag sa mga kabos. Ano siya? Kuliktahon na mo ang kwarta o ang mga kalag. Aron ang kalag, dado na mo sa langit, ang kwarta, ibilin sa mga kabos, dinhis kalibutan. Ang jutay porsyon sa bulsa. Jutay lang. Sa ni kuha istanan. Pero kuhaon yun, ano hindi ay. Basta ang focus na mo, kuliktahon na mo ang kalag, sama ni Jesus, tigumo nako ang nagkatibulaag ng mga karnero sa Israel. Mao na inindot. No? Tabang mo na mo tigom. Mao ni ang kamatayon ni Kristo, mutigom ni nato. Nya ang ato sang pagpuyo sa kamatuoran, nga mura sa tan mga matay, mutigom sad na og katawhan sa Dios. Kanindot no, sugdi ninyo assignment, iguli ros inyo, ingna ang inyong kaubas balay, dong, day, musugot radyo kog inyo kong pasakitan. Okay, wala na isulti god. Nya mangutanon ka, ngano man ma, siya, musunod na ko ni Kristo, hasta sa mga papa, okay radyo kog inyo kong insultohon dong, day, okay na gid kay na nako. Siya ngano man, musunod ako ni Kristo. Ya, mo ingon mo ana ron, nga ginikanan. May musulti mo, mutuman mo ng assignment. Dili. Kanang inyong mga anak, di ginan nyo madag langit. Nabitaroy ni text nako, Father, ang akong mga anak, yano kay mo insulto nako. Ang usa pagid Father, gitukmod pagyud ko, hapit ko mahuog sa danan, inahan ni siya. Nganong naingon ani man isla Pader? Dili pag ko nila sa salinan usahay pagkaon. Hapit na lang ko nila patyon. Nya purti na kung antos ani nila. Karong nangadag ko na, mura na magway tahon nako. Unsa may akong buhaton? Sa ako sa munahona, nganong ako mo sa imong lisod-lisulon. May magnakoy anak na inyong makita. O ako siyang giingnan, mauna ning panahona nga imong ikapakita ang imong tinuod nga pagkainahan. Sunda si Kristo, sunda si Maria, nga musugot lang kag patyon. O pinaagi ana, makaamgo ginang imong mga anak nga sila di ay imong gihigugma. Pagpakamatay para nila. Ug hangtod karon wa na gid siya ni text nako. Ambot ka ha o. Naapabato siya diri o tuwa na bakas langit, no? Pero ang importante, ug mutuman siya to, kaamgo gitong yang anak nga siya gid ay inahan nga mahigugmaon. Kay si Jesus gani nga nag-ayo pa sa ato mga sakit, nagpapahawa pas mga yawa, nagbuhi pag mga patay, gipatay pa manggani sa giangko niya nga iyang mga anak. Kita pa ba mga kalibutanon na mga ginikanan nga puno sa kasak sa mga sala, dili ta mudawat nga sakiton tas kaugalingon nato mga anak. Kamo ako mamong mga anak, kay isip inyong Paris priest dinhi, wa di ko ninyo pasakitin. Ang uban mo lipay nako, ang uban sad
kuan sabi mo pato sa luha nato. Pero bisag hain pa ninyo ani, kamong nipato sa kong luha o kamong mipakatawa na kong maayo o milipay sa kong kasing-kasing, I love you all. Sana all. Kumusta naman mo mga igsoon? Ganahan pa mong mobilar? Mura naman gumudiag ng aluya. Mga igsoon, gilubong si Kristo. Nya sa iyang paglubong, gitalupan pagyog dako kay bato nga dili madaog og duha ka tawo. Mao na sila si Maria Magdalena ug ang iyang mga kauban. Nagsige intaw ka problema pagpadong nila sa lubnganan sa kinsa kay muligid atong dakong bato nga porti mo tong dakuang batuha. Kining lubnganan o kining bato mahimo ni natong ingnon nga simbolo ni sa atong pagkahulog o pagkamatay ngadto sa sala. Basta ang yawa gani mupatay kay siya nato pinaagig sala datugan pagid na niyag bato. Mao na usahay kitang mga makasasala maglisod na gitag ikyas sa atong pagkalubong sa sala. Unang uban mo ingon na lang ada puslan man, no? Puslan mang nangabit, kabit na lang yun. Puslan mang nagsuyok, suyok na lang yun. Di naman ko kausaban eh. Yan naman eh. Puslan mang niyan na ko aning bisyo sa sugal, sugal na lang yun. Kaya usawan lang yun. Adik naman yun ko eh. Ano ba? Puslan mang mag-homosexual ko. Ala, sige pa dayon. Unsaon man yun. Ginoo na lang mag-igo eh. Di ba? Mao na ato no? Adili mo inana? Oh, inana. Ikaw no, ina ko no nang imong tupad. Aron mabuhi sa nagamay. Ing na unsa maroy nakalubong nimo. Ikaw no, pamatanan ko na siya. Kana yung tupad ba ina? Unsa maroy nakalubong nimo. Ay narabay uban nalubong sa utang. Nga murag din agyon kaikya sa iyang utang kasi ginalag rinyo nag-abot na lang ang daan og bag-o nya galibog na gid siya kung saon pag-ikya sa utang. Naagoy na puto sa utang niingon ako pader mo palit na lang ko anang imong slot nga hope and opportunity pamasin nga makabuhi pa ko aning akong utang pader nganong unsaon pa man din ako pag-ikyas ning akong utang. Nakahanap sa ko sa kong una-una, bahala ka diyan. Basta mo donate lang ka, okay na. Galisod yun. Lisod kita. Daghan kay nato. Naglisod ani. Lain-lain lang ang pagkalubong nato sa sala. Nya gitalupan pag yung bato, mao na lisod kayo. Pero si Kristo, iyang gipamatudan, gilubong siya, way tao nga mitabang niya pagwagtang sa bato gikan dito siyang lubnganan iyang gitukmod ang bato ug naligid ang bato ug nawa siya dito sa lubnganan. Pasabot gipailan ni Kristo nga dili makagapos nako ang yawa pinaagig sala. Ikaw ing na kuno nang imong tupad ing na dili makagapos nako ang yawa pinaagig sala. Sige, yan. O niya, ang imong giingnan, ang imong bana ba? Niya, may mga bana, kanang kahimalikas ni mo, di ka kamagapos, ana. Niya, ikaw sa bana, sige, ligi sa kasi mga asawa, imo sa ginan, dili makagapos nako ang yawa sa iyang sala. Kanang kapalahubog ni buwanga ka, di ka magapos ana. Ikaw ma, kasarasay na sa. May sa nang atong i-declare kay ngano man ang pagligid ni Kristo sa bato o paggawas dito sa lubnganan nagpaila nga kitang tanan nagibunyagan og mahiusa niining maong Kristo makamaona sad tang muligid og bato
o muikyas sa lugnanan sa sala, sa kamatayon sa kalag. Kitang tanan, kamao na taana, naa na tay kapasidad tungod sa bunyag. Mabitanan, malipay tan niya tay mga bunyaganan ron. Kay bighuman aning bunyag, pwede na ni sila patyon. Oh. Kamo, human naman sa mo bunyagi diyang uban. Makaingon ka karon nga pwede na ko patyon. Kamong nagbasa diri sa 8 ka epistola, saman, pwede na mo patyon. Awa na tingog. Maingon sa mo ron, ikaw diya padal, sige man ka diyang basa-basa, gikan pa man katus gawas binasa, niya kanas padal Leo, may man kayo na mo kanta, pwede na sa mo patyon. Bahala padal Leo, pagkamatay siya ko bikoy. Hadlok ta, nga naman, tungod kay naa naman sa tay sala, nagapos naman sa ta sa sala. Mao na ang Ginoo nagpakita nga ako ray makabadbad sa inyong sala. Way lain og ang paagis Ginoo pagbadbad sa tong sala mao ang mga sakramento ug ang gauna sa sakramento nga mao gyud makabadbad sa tanang sala kanig yung bunyag. Muna kining ato karong pagbag-o sa tubig, pagbag-o sa kalayos, pagtuo, mao ni siya ang timailhan nga dunay gahom nga gibilin ang Ginoo dinhi sa simbahan aron pagbadbad og sala ang sakramento. So kung ikaw karon nagpuyo-puyo, unsa mang sakramentoha ang makabadbad sa imong sala? Kasal. Kasimpul na. Kung ikaw karon nagdumot sa imong isigkataw og nagsigi kag pamakak, sige kag pangawat, unsa mang sakramentoha ang makabadbad anang salaan? Kumpisal. Ana. O gusto mi diring mudupa-dupa aron mo daghan day na among kolekta. Unsa mang sakramentoha ang among gikinahanglan? Ordinasyon. O ikaw hapit na bugtoy sa imong ginhawa, nya daal gyapon kay mga sala, wa lang gyapon ka kawagtan sa pipila ka sala, unsa mang sakramentoha ang makapapas imong sala sa dip-a ka mabugtuas ginhawa? Hilog. Nya karon kay wa may hilog, kay COVID man, patay ka. Gitagaan sa simbahan. Ang simbahan mao'y makahatag niining maong sakramento. Gideclare man sa simbahan nga niining panahon sa pandemya ang hilog ato lang usa gyung isuspenso, unya gitagaan man kini og kanang gitawag nato dispensation gikan sa Santo Papa og sa kaobispuhan, mo epekto dayon automatic. Mas nindot pa ni karon kay usahay ang pari ini kadto to wiris-wirisan naman mo. Kapil tiwas ka. Ana la dito. Pero karon ang simbahan na gyud mo hilog nimo. Ang simbahan ba mo hilog nimo? Pasabot automatic kang hilogan sa simbahan by virtue of that dispensation sa physical nga paghilog. Ang simbahan mo hilog nimo. Unsa ra may imong buhaton? Magampo og moingon ngadto sa Ginoo sa imong kasing-kasing, buot akong mudawat sa imong sakramento sa hilog. Ginoo, ihatag nako ang kalimpyo sa lawas ug kalag. Nya ampo dayon ka. Nya kamo sa naglibot inyong mga pamilya, halapag ampo sa mo diha ug ang yu'a ang Ginoo ihatag ang sakramento sa paghinlo sa iyang kalag aron maandam sa pag-atubang nimo kun imo na gid siyang paatubangon. Awa na. Hinlo na ikataw-tawran na bugto dayon. Or maayo dayon. Kaya ang hilog, healing man sana. Maayo sad, posible sang maayo. Di ba? Oo na, ang sakramento, grabe kay nag-epekto ang sakramento. Muna, ayaw ninyong unya-unya naman sa guyuban, nagpuyo-puyo, nagtag 20 katuig, tag 30 katuig. Wa, pag yun mo abil sa sakramento, anong gilangay-langay man ninyo ang paglimpyo? Kung mapiksan mo glapok, diha maglakaw mo sdan, kanus aman mo manghugas.
Sunod semana? Ha? Kanus igabot sa balay? Oh, as soon as possible. Gani, o mapiksan ka, labi ng dako-dako, gid ang lapok, murag magpanglingi yung kaghaing tubig, kay imo gidayong limpyuhan. O mao na niron ang atong tubig, ang tiglimpyo sa atong mga sala. Ayaw dugay-dugaya. Pagkahibaw ni mo karon nga nana ka, gidatuga na ka sa sala, sa bato sa sala, gipabugatan pag yung maayo, hala, limpyuhi dayon. Ayaw pag unya-unya. Ambot, pila kabuk nang umpisal din eh. Ay, tanaw na ko, wa naman kayo ni Duol. Awa na kitingay mga sa mga tao, no? Ora ka mga sadan, gipanghurot na sa COVID. Ambot lang ha. Oy, kusog kitang mo unya-unya. Unya, mo ingon dahil ta, Ginoo, ika nalay mag-igo, sabtalan yun ko. Ana, ingon sa Ginoo, musabot yun ko nimo, nga mukuyog kas demonyo. Kung saan ka masaya, suportahan ka ka. Na, ni kalit magkamatay, giiksa ka sa impyerno. Kaya mo ito imong ikuyogan, kung saan ka masaya, suportahan man yung kas Ginoo. Amo na, sa ato rong pagpadayon aning atong bihilya, ugma, musugat na magita sa nabanhawng Kristo, ato gyung andamon, atong bag-uhon, ang atong commitment. Ginoo, ako nang iligid kining bato, ni aman kas akong kasing-kasing karon, itukmod kining bato nga nag-ulipo nako, kining akong sala. Bisag kung sa imong sa, itukmod. Ug di madag ikaw-ikaw ra, patabang sa imong kaubas panimalay, or sa kauban nimong community. Ikaw no, practice, ikaw no, diyang imong tupad. Ingna siya, unsay imong sa, patabanga ko rin. Unsay imong sa, patabanga ko hunong ana. Sige, ina. Kanang practice ta ba? Na kanang kamautang utabang. Sige, unsa may imong sa aron, patabanga ko, wag ta na rin. Ana. Nya maingon din siya nga kini laging akong utang, wa na gyud ko ni mabayad, tabang ang bayad. Wala na ilabot. Magtinabangay taoy nga mga wagtan ning atong sala. Mao nay akong gustong isigig pasabot ninyo, sama nga si Kristo nagpakamatay para matabangan ta. Kita sad magtinabangay sa ta sa usag-usa nga mahunong ning atong mga sala. Kamong mga nagpautang, ayaw na mo paningil. Aron maminusan ang salas panaglinumtanay, pagbinakakay. Oh, kamo mga asawa nga inyong bana ng abit, ay na mo pagyaw-yaw. At least sila ran duha maimpierno, ikaw di maapil. Kamong mga ginikanan, nanay mga anak, mga tapulan kayo, ay na mo pagsigpangasaba. At least sila ran mo maimpierno, kamo dili mo maimpierno, mga ginikanan. Kuyong sa mo ng inyong anak na tapulan. Ayaw na, sagdain nagmasunog na sa impierno. Kamu sa mga anak, nasigihan mo yaw-yaw na inyong mga ginikanan, ng mga yawanon kay baba, ay na lang sa mo pagsigig yaw-yaw des inyong kasing-kasing, magsigig mo yung mayroon tagmatay ka. Ayaw na lang mo pagtubag-tubag. Dahil sa mo kusmod-kusmod na inyong naong, undak-undak ka na inyong tiil, ay na lang. Kaya makuyog mo ng inyong ginikanan, no? Di sa gusto mo atog langit. Mas may pag inyo ng higugmaon, ignoraginan nyo inyong mama, paduong rabakas impierno. Di ba? Piti din ang naon ni Mustaparos. Tamparos na, ingon ang Ginoo mga kung taparoson imong pikas apik, ipasagpa lang sang pikas, bali-balihon kang sagpa na. Hindi ko man jag sagpa nimo, ingon dayon kaniya, ma, bisag imo pa kong patyon, di gini kausap sa akong paghigugma nimo. Love you, ma. Ay, magakos din na nimo. Sorry jud kay nak, nayawaan ko. Salamat. Naligid na gitawong bato. Pero hubag ikagnaong. Tanawa, di ba? I-treat ka na nga tos Jollibee na. Mag-Jollibee tanak. Ikabot mo dito, di ka kakaon. Kaya di man mabukay mong baba. Iumot man rin-ari. Kaya pwede mo pagkasagpaa. Pero at least nagkauli na mo. Pinaagi sa pagkahiwi sa imong mga baba, sa imong awi. May na lang na, kay kanaray imo, si Kristo gikan sao nga risla palapa, pulos samad, nangabuslot panglawas, kamot og tiil para sa atong mga sala.
Hilom lagi mo.